Storya ako na sa mga tao, gisaniban daw kanado giputol na kahoy. Ang mga espiritu or mga dilingon nato naragay na sa itong palibot. Nay, ipagsalig sa Ginoo. Salig sige nang. Wa gani dali rin sa lamat kon sa demonic nga. Amen, amen. Hallelujah. May buntag, may udto, may gabi, may hapon, kung saan ang adlaw o kabaw. Welcome to another episode of Bispod. So, as you can see on the white shot, natin mga bagong guest na, mga veterano ni sa industriya. So, akong i-introduce nyo sa tagsa si Brian. Pagpaka nato si Brian. Si Brad, si CJ. CJ ano Brian ha? CJ o si Andrew, which is ang atong cameraman. And now, siya yung nag-host for the meantime. Since busy pa ito mga kauban. So, Brad, natin yung mga topic, Brad. Story rin normal na ba? Kanang more on ang Bispod eh. More on ang story rin rin. Tagay mo kuhan ba? Red Doors Beer na dili sponsored. So, may na sponsor. Baka naman. San Miguel. Kasi na namin yung mga bagong drinks ba? Nasa yung bagong drinks, Brad? San Miguel? Katong mudo si pangato bagkuto. Kaya katakatilaw ka ito sa kuhan. Sa Tagbilar lang, minsan. Pero mga ito mga atas, dili bro, San Miguel gapon pero bago nila bro. Lemon ang lemon something, limonudo. Lemon Kana, kato ba ya gipatisting nila sa tanang tao sa Panglao Airport naman ito makatry sad miya no? Tilaw sad mi ba? Next time ato nang ikuan na to. Ato nang ibutang diri sa ato ang bisipati. Atong ikuan ba? Atong kanang test ba? Sito na taste test ba? Tanang ato ba? Si mas lamig gid. Ato itahag sila. Itag na to sila bitaw. So, San Miguel baka naman. So, mabalik ta ba? Speaking of Panglao, Bohol, kanang naani sa Bohol ba kanang ngayo ko sing opinion ba kay since kanang hilig mo buguro. Di ba daw kani sa Bohol, kanang naya istorya ba na sa Bohol province kuno, almost 200 ka diri ni nitabo sa Talibon, almost 200 ka students by kanang gisapian kuno during sa misa. Kita naman eh. So, ato i-playback ang video. Iko na ni day. Ate. Sige, balik sana sila. Ang story ako na sa mga tao, gisaniban daw kanado giputol na kahoy. If ako masip, eksakto akong nag-get na information based akong credible source. Kung tanong na ka, bay, yun sa may katinod, bay, tanong niyo, bay, do you think na yung ani, bay, tungkol na nis kainit, bay, kasi nasa sa gym, atop lang, yung init kita, utong-tutok ba? Kaya ang storya sa laing tao, kaya ingon mo po sila na, sa kainit rani sa sa gym, kay atop problema na gana, utong-tutok ba, gamisa. Karon bay Na 200 ka po. 200 ka si Sandy. estudyante. Oo. Grabe sa siguro no. Tinuod ba ka ng istorya in this age nga kuan? Mao 23 na karon 23. ba? Yang wala ko kibaw siguro sa tinuod bay. Pero ang nagstorya siguro ni kana siguro mga karaang tao or what nga gikan sa mga taga wa pa ba kana mga book ID ba? Mao gid. Dili lang ta mo judge ba. Pero mas ikuan ba? Mao gid. Kaya ingana lang ba, bro? In this age kana mga batanon pa nga nanata sa 2023 age nga technology grows fast na. Grabe gid no. Wala siguro. Namarad ka na Brad. Nasa sa permit. Nasa sa permit putol kahoy. Wala pa na sila. Diba, permitan na rin siya, Bird? Kasi na yung permit, Bird? Ikaw, doon, may tanong mo doon, asa mga mabani kay, ang gaingon dyan sa uban kay, tungkol doon sa kainit yung kuno kay, sa gym, kung based sa video, tanawa niya sa video, gym, niya, apto probya, niya, init kay ba, utong-tutok, gamisa, ang storya nila kay, isaniban, kuno, pero, ikaw, siting mo, tinuod mo tuwa ka na, nag-isaniban ng mga dyanti, 250 rin ni kabuko. Basta ko away murag. Huwag na ako sa tunga-tunga. Dili ko mo tulog ka ng libog man eh. Basta na kung naka dito ba. Makakita dyan ka. Basta ko sa may naka-post nga ingan ni Jud. Kung masisterya, ang usa ka tanan estudyante magkuhan man. Kanang magdungan o kabuang ba. Libog sa ko. Basta na yun, naka dito ba. Pero ang gingon dyan sa mga expert yun na kuhan dyan siya ka ng tungod yung sa kainit, sobrang kainit sa panahon.
of course, sa gingo ni Brian, tungod ko na sa taga book ID ko no, kay lahi po ang storya. Kaya na ako nagiputol na bagong kahoy. Na, kung mo ito nakakos. Kay, namagyo siya ka bata, Brad. Nayon siya ka clip, bata siya, interview siya. Yan na siya na, hilak-hilak siya. Yan na siya na, anong nahilak mong kaon siya may tabo niyo? Kita ko glaki na itom. Dito to nagsugod ang pagka-viral sa kanina post. Dito nagsugod. Kinigingon na dyan ako nakita na laki na itom. Ya, dilir magid siya usa. Daghan magid sila pagid. Mo ni nakakuha sa viral mo nang nahati ang sa mga tao ba. Kinay ana na storya na nabot na nadungag ba. Daghan sila nakakita ato. Daghan sila pero dili sila tanan. Ito, dili sila tanan. Mo ni nakakuha na ni, mo nakaingon ako no nagipagsaniban kuno tungod ato. Kinakaw sila nakita na laki na timing siguro na giputol sa to nakaoy ko ba Jimilina ba to. Timing sa siguro. Timing mo lagi siguro sa circumstansya ko ata. Para nako, Brad, kung inood na siya, Brad, dapat ang kuan magkabawa sila ng pray gani. Kung inood na. oo bitaw. Nagipagsalig sa Ginoo. Salig sige na. Okay, wa gani dali rin sila mga kon sa inana nga mga demonic nga Amen. Hallelujah. Dino sakto. Sabi na brother CJ mo Dilam ni no istorya. sunod nga kwenta dali kay mag Bible study ta. Di bitaw pero sa tinuod bitaw kasi unsa pa nakatinood ba na di may mahugod do daw pagampo sa Ginoo bitaw. Oy. Oh, bitaw. Hindi kaya practice gud. Kanang buhat ang mga simbahan. So, ikay ka ba, since kanay ba, unsa may angay buhaton ba sa mga ani ba, papakandam sa eskwelahan, na medyo safe sila ba, masiguro na safe sila mga estudyante na, do you think na may mutuo na lang sila sa mga totoo, na mingon na lang na, ay na lang mo pamutulog kahoy, ay na lang mo, di na lang ta magpadulog ni ani, sa taon na mo kay since, dual-sided mong gulay na storya good na, kuhan, tungod ani, na kuhan ng mga tao, na sa iban, or tungod lang ay tungod sa kainit. Namgid siya ikon. Dili ma-explain sa science ba nganong nagsterya sila tanan. Pero mas tindak gid siguro mag-kuan jud mag-pray gid sakto jud kanang napay kuan weekly nga kuan kanang religion activity Kanang dili sa ingon nga di ka mo tuo ba. di ka maingon ba. Pero di mo sila kaingon nganong naging nangana sila ba ni tabo niya na. Namgay instance daghan nga ni tabo nga kanang demonic kuan ba. Kanang latest gani nga kuan. So, posisyon nga na. Okay, so, ikastorya man siya, bay. Ikaw, bay. Pagkatanong na ka, tinuod ba yung mga espiritu? Kung sa may impact ani sa atong mga pagtuo sa mga Pilipino, dahil kitag mga superstition o mga supernatural beliefs sa mga taga-probinsya. So, kung sa may tanaw mo, do you think na tinuod din sila, bay? Tanaw mo. Before kumutugba ka na bay, may namsawa. Baka na sa weekend. Red Horse. Ay, ipakita. Sapa ako, mama. Kasi i-focus niya. Ikaw, Bert. Ang number one yun ako, Brad. Matuo ka di. Matuo kag espiritu, mga yan. Matuo kay ka kanto. Matuwa ko na, Brad. Ikaw, i-explain mo wala may mawa sa motor sa daily. Pero number one yun, dapat sa permit sa kahoy. Dapat sa botol-botol mo dala. Nasok ko ng mga kinsay nagpuyo dala. Bitaw. Pagpapirma sila ni Rama na. Ikaw, bakit tanong mo? Siyempre, matuwasig ko na ang mga espiritu or mga dilingon nato naragin na sa itong palibot. Wala na iba, wala kita ka-experience anak. Matuwas ko nang naayatay third eye nga na ba. Pero kita normal na to nga tao. Wala mata kabawa na. Sa panahon karon, wata kibaw nga na-exist sila. Di naagi na sila, Brad. But what if ba? Naka-theory ba? Nito tinatira, what if ba? Naanagin sila ba? But since atong perception or atong reality ba? Di lang dyan sila makita. Since mura gutag almigas ba? Ako balik sa almigas. Ang almigas, kibaw din na silang naitaw. Nagbuhat mo sila ilang kalibutan. Nagbuhat na sila bali-bali. What if nga na alam po ta ba? Like, sure ta na naata nila. But sila, di sila kibaw na naata. Na natay higher being na nila. What if ba? Nga na po ba?
What if ba? Mo na tinuod na ilis ba? Ang spirito ang tinuod din na ilis ba? What if ba? What if lang ba? What ka ba? Ang tinuod na spirit ang mga spirito mo din na ilis jud eh. Malingon nga kuan sila ba? Higher being. Higher being ba? What if ang spirito ka higher being din na din? Na di lang jud ta kay bukan di jud ta kung saan na to like sa pananaw, sa feeling, sa touch, di man ginato sila minlan kay kuwang ato pagwa mura sa balikaw na ko murag sa Almigas ba? Nang Almigas kay bawat ang nadaggan gina sila makita na to perminti kaya ambot kung makita ba sila batigis nila ma-feel na naagita sila murag sila ragid ba kinabi sila kagulingon sa nilang grupo-grupo ba nabi sila lang di ba nabi sila lang ko wata kay bawo kani atong gibutang nga na data dire nya wata kay bawo day nga naarata sa kanang tiil sa kuan pito sa kanang murag human ba ana ba pero kita bigas na nila ana ba the fuck kaya na naman shit main tanaw na to sa babo wala man jud diba? Same rasad sa murag ilang pananaw sa Almigas para na to ba gitu na So kung ano siya, mura siya mahugsad ka ng sa salida ba, mura something multiverse din. Nexus sila, nakita nexus at ikaw matuwa ka na or unsa man matuwa ka spirito or unsa man kita experience ba? Dili wala ko kita, pero kuan gani experience juga. Experience ba. Ma-share mo yung experience para sa tong viewers. Sige. Saka na kay kuan na tinuod niya ni namaw nang kuan ni kanto. Dili ka tong pagkuan ba, tong pagkamatay sa lolo ba. Kay kuan gato kanang gikan ko eskwela dayon gihaya siya, gihaya siya. Gihaya. Nya. Ato ko sa kwarto niya, ang haya na to sa sala niya. Katong panahon na kay nag-assignment ko ba. Dayon ni kuan ko kanang bali kama diri niya. Nako diri ni Sunday ko diri. So bali nagkuan ko assignment ko niya. Gitawag ko sa akong lula. Siya. Siya ikaw na. Ya, mura ko nagdabog ba. Ay sa kay kuan ko kanang nakoy gitiwas. Suot ko assignment. Kali ba to na ba kuan diri? Naman ay kuan ang ano kanang ngani ba? Sa ilams kama ba? Nya nay kuan ay halo nga kuan. Tingog galit. Ari ko diri. Galit na kuan. Nay kuan kanang kamot. Ari jud sa lubot. Nalay ko kayo to. Kita ka nang ginaan na ba? Ginaan na ba? Sure. Tinuod lagi. Ang syagit mo kayo to. Isa ano man ka? Siya. Gika pang lubot. Hadlok. Katawan na siya. Pero hadlok siya. Tinuod. Lain man ang mukha ni Brian, bro. Lain mga espiritu. Espiritu sa Ridors. Lain siya din. Grabe. Ilagan yung mga pangitabo ganyan na mga di na to ma-explain ba. No? Like daghan kayo ba. So daghan kita mga ma-share na story ba but before na mo ni i-end ang podcast so paabot sa mong sunod episode kay istoryahan na to ang SRP which is related gyapon ni about spirito gyapon. So at ngayon na ninyo guys, daghang salamat guys. Ato nang i-end karon ang podcast. So daghang salamat. Bye-bye.